Bitin ba, oy? Kalbasa, eh. Ito kadali mga tuha, kay para mapilgin na tong lasa na crispy kalbasa ba with sili. Wala. Ano madok mo tangan na ibitin? Kasi ka ito na yung naibitin? Ako asin. Ano ito ning? Kasi pa break sa yung tray? Ni kuan. Lolo ni mo ko. Wala ko koy. Elisar? Ah, lolo. Ang bitin na, naibitin ya. Gara-gara ka do. Pero ingon si Lolo na katong lagi kanong diha siya, dako kitong bitina gino, mura ko pa. Ba? Pero di mawa mo ito ko bro, gagi udto man. Abadaan. Kada ko sa bitin. Bitin ba, oy? Kalbasa, eh. La. Ang kanabitin, bukamang na siya. Bakit kamlagan mo ta? Kasi may kansi, kamang uradagan. Yan dapat ko dito. Ito lawak na bit. Aduh, ay hapa na. Diba man ito, may bunga dito, dito kugik. Sanay kay... Paglingo lang sa unang panahon sa mga katiguangon, kung tigudto ko no, maulay tinggawa sa mga bitin. Ayun di ang udto mo di tigtukob. Ah, madahan? Maulay ito paggawa sa yan, kay udto, ting paliudto na. Angin lang ako, libog man ni. Kasama na ikaw mo. Ito mo burit-burit na ko. Libog man ni. Ginyo lang ikong gidagin. Tama na gitinood. Libog man ni, ngita ko. Kurap ng kakaon na sa tuwing taon. Ato na, sugdan na atong crispy kalbasa. Magsugod yung taglunod sa atong sili. Grabe vitamins eh. Kaon na po ni ba? Ah, wali ha ko eh. Asa? Kuyahan. Wala lagi. O sunod ang atong crispy fry. Bantok na misnaw ni. Oo. Sunod balik sarap. Lalim na mga amoy ng kalbasa ay. Sunod dili sa mix. Sunod atong butangag katsubong. Sunod atong butangag itlog. Itlog paghihapon. Hoy, kay itlog paghihapon. Kanang itlog. Human imigos-migos sa nato kadali mga tuha kay para mapilgin na tong lasa na crispy kalbasa ba with sili. Allah. Smikos oh. Patinaw na sa mata. Pre, lubog na yun. Hindi patinaw sa mata ng kalbasa. Lubog na yun. Sige eh. Ay, magsugo na tang cooking show sa atong crispy kalbasa. Ilo na atong mantika. Mga tuha, ilo na atong crispy kalbasa. Ah. Good tayo mga good. Itong baliw ng atong crispy kalbasa. Ala ka, wow. Ala ka namit din sa'yo, ano. Ala ka niya. Soy, huwag ka na. Nato na. Hula na ito. Crispy kalbasa. Pahit kayo. Mga tiyato, mas balag London. Ano mga tiyato na ni Haulon? Alright, Jay! Eating na! Woo!
Tukag na mas ba? Nag-green-green. Sili na itong gilubok. Tarong makatagalibang ni kalibang ikaw at ang gawin. Susahang, yang kabasahang. Kanon init Tiwas. Di ta kapig na may lubusahan kayo no? Lamuyan mo na dito. Mga Choy! Linig na! Wow! O ano mo na, Joy? Ngul-ngul. Nagtok mo lagi ka. Ngul-ngul. Kaniyot lagi. Wag mo sa hang ba? Ikaw nagtok mo lagi ka. Kaya nga, pulpul mo oy. Lagi manusok lagi. Kaya lagi, kaya nga, puta na. Puta na, noktok po na. Pakutanan na to. Manday ka. Kamu lagi tulo lagi nuktok lagi. Ating hanga eh. Hanga. Siya na kang mambing kimurog, ang mami till degree. Shut up! Siya na kong Larry Riquizo ni Pontoy Riquizo. Shut up! Siya na kang mami till degree, kang mambing kimurog, kang Chinsan 2. Shoutout ko ka ni Lawrence Sabanal, Ana Tapos, Roland Comba, o ni Gwapong Manok Spades. Og shoutout ko ni Janjan Halang Herosa og ni Gwapong Manok PH og ni MG Jusol. Og shoutout tayo kong Renanti Pasumala og sa iyang grupo nga Magic 5. Og shoutout ko ni Tidman Mandado og November Isaac Villegas og John Cabanog og Johnny Piñol Tibon. O siya na kang Ruby Vlog, o kang Jose Binji. Kuising. Shout out! Shout out ko Ma'am Juna Cifuentes. Shout out! Og shoutout ko ni Agosto Dos Mini Vlog og Johnny Piol, Arturo Quita og Edward Narcico og Saldua Jason. Og shout out tayo kang Ma'am Wednesday day. Og shoutout ko ni Saldua Jason og Ivy May Tranjuna og Kevin og ni Kalado abot ni Christian. Siya na ko ni Pearl Sumoyang, o kang Jackie Pable. Shout out! Og Shout out shoutout kong Rick Rick Monteroyo. O kang Ikay Monteroyo. og shoutout ko ni Maria Lubitania. Shout out! O shoutout lang ko ni Ma'am Ivy May. Shoutout! Sa wapa ba shoutout niya mga Choy? Comment Comment lang lang mo mo. gotro. Wow!